Alam for today is gusto ay lato. Ay lami kayong lato. Mayong embutay. Na puy sili. Ang Bisaya di mo kaway sili. Lami pagdali na. Ay no. Kana ba brihin ninyo? Idukol diri. Kalami. Aha, ang partner sibog diri gamay. Init mal. Sibog ay diri gamay. Hindi, sibog diri, uy. Gidukol diri. Ay, Ginoo. Ay, kalami sa among sudan. Ang partner niya, nilat ang baboy, nagusok-gusok, ug naay tambok gamay. Woohoo! Ang sarap ng umagang kay ganda. Wala mo nang mais, Inday. Nakalimutan ko magbili ng mais. Shout out sa lato, ang lami kayo. Na among kamot nagikis-ikis na. Pinobring ulam. Yummy. Lato. Ang saan niya pag atubangan niyo? Kamera. Ay, pag atubangan niyo. Hindi. Galaw mo tayo na ay embutay. Picture. Ni ko tapin. Kuha ko ng latok man ang gusto kay diri. Latoy. Yonggo. Hi guys! Di mi kabalo sa akong picture. Idubol ta. Walang double tap. Dili makita akong nawong. Sarap. Lato. Yan. Lato nga na nilat ang baboy. Lato nga na nilat ang baboy. Lakas ng bot. Pagkaon sa pobre. Hindi mo yaya. Nakadribble kay bot. Hindi tayo.